good morning. So ato ta sa Pittsburgh nato diri sa Karmatan mga katil at matuon apas ko sa akong mga brother kay to alas dito gauna. So ato ta dito ron. So ali kayogi ko ninyo. Ato ta dito ron. Pagkatao og daghan mga isda dito malapit. Good morning, abot na ta diri. Daghan kag isda diri. Ini kaliguan. Ada ang pastor. Isda. Ba, mana yang isda? Ah, baloy. Baloy, susi. Oh, grabe ka gwapo ang mga gandang isda dari mga atin. Palito. Lex, asay mo ang tray, Lex. Sabi. Apa diri? Aha. Ang subayan pag mga dagang isda rin mga katin. Tara mga katilo, basta manita diri matagaan jud kag isda nga libre ra. Oh. Libre na sa Samis. Okay, mga una ta mga katil. Oh. Oh, mahaw. Mahaw. Dili. Tok, diri. Gi, salamat. Dalaygon o may mayaan ka nga Dios tak na sa kabuntagon ikaw ang Dios nga magapanalangin sa grasya na karon sa mga tubangan ikaw ang tinubdan kit ang grasya na imong gi pasinati diri kanamo Ginoo. Salamat o Dios Lord God samtang mga on kami tagdugang kabaskog kalimos salamat Lord dalaygon ka in the name of Jesus. Amen ug amen. Sige, mahaw. Bulayat yun ang iro. Dia ra ka dia.